Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Usa niya nakahigayon, may miduol kang Hesus og nangutana kaniya, magtutudlo unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo. Usaray maayo ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot kamusulod sa kinabuhi. Si Jesus siya nangutana unsa mang mga sugua. Si Jesus mitubag ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakaktakura ang imong amahan o inahan, o higugmang imong isikataw ingon sa imong kaugilingon. Ang batanon mitubag ituman ko kining tanan, unsa pa may kinahanglan kong buhaton. Ug miingon si Jesus kaniya, kung buot kang mahingpit, lakaw ug ibaliya ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, ug makabaton ka og mga bahandi dito sa langit. Unya balik nganhi sa sunod, balik nganhi og sunod kanako. Sa pagkadungog niini sa batanon milakaw siya nga masulubon, kay dato man siya kaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, maayong buntag kaninyo, adlaw karon nga Lunes, Agosto 19, 2024. Ang Ebanghelyo karon mga igsoon nagpahinumdom nato sa unsa ang tinuod nga pagkadato o unsa ang tinuod nga pagkaadunahan at tubangan sa Dios. Nay usa ka dato hinduol sa Ginoo. Samay akong buhaton aron ko malangit, no? Og itinabanon to pag-istorya, iyon ang dato. The rich young man, unsa may akong buhaton aron ko malangit. Ingon Ginoo, kay baho naman kag say buhaton. Ayaw pangawat, ayaw pamakak. Sa ato pa ingon na Ginoo, kay baho naman ka sa 10 commandments. Unya kay ingon ba ninhi, miingon si Jesus kaniya, kung buot ka mahingpit, lakaw ibaligi ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin sa mga kabos. So pag-ingon ni Jesus niini, kay pahinumduman day kita mga igsuon nga o gusto jud ta nga makaangkon og langit. Di ta malansang, di ta ngay malansang og maulipon sa atong kwarta og bahandi og katigayunan. So kinsa man itong di malangit nga mga adunahan or mga bahandianon sa kalibutan. Ug maminaw ta sa Ebanghelyo karon, ang mga di malangit katong di ka mao mohatag, katong di ka mao mo paambit, katong gasige rag ugom sa ilang kwarta, katong gasige ra og kupot. Diba? Mo yung tao sahay, ano ko'y problema pa, daghan naman kong tinigom. Piskay imong tinigom, daghan pog maluwas. Muna problema og dato ta sa ATM, dato ta sa bank book, pobre po ta sa langit, kay wa tay natabangan. Tanawa, daghang mga higayon nga, daghang mga tao nga nangamatay, diha pa mahibawig, kinadaghanan na sila kwarta. Daghang mga tao nga diha na sa ilang deathbed, nahibawan nga dagko dahil sila kaayog savings. Patay na. Yan po datong kinabuhi. Sakto man po naman yung kamot, sakto man po nang magpakadato ta. Pero kinahanglan dila ta madato sa ekonomikanhon nga kinabuhi. Kinahanglan madato po ta atubangan sa langit. Piligro ning magsigit ta og kumkum. Piligro ning magsigit ta og gunit. Piligro ning magsigit po ta kanunay og ipon. Tigom, ipon niya. Di ta magkapabulahan sa uban. At tinuod nga bahandi, naa sa mga tao nga makapalipay sa uban, makapabuhi sa uban, makasalbar sa kalisod sa uban. Na dinhi ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Wa mo yun ang Ginoo ihatag ang imong kwarta sa imong kumpare nga dato. Wa mo yun ang Ginoo i-invest na imong kwarta ang dako sa mga dagko nga magpapatigayon o gusto kang malangit. Ihatag ngadto sa mga kabos ipaambit. Sa may practical application ani sa tong kinabuhi. Og arangan ka, dato-dato ka, paggasto og mga pobre nga working students nimo. Paggasto og scholars. Suportai atong seminaryo, kay daghang mga seminaristas nga kabos, mga seminarista nga poor and deserving pero why ikagasto. Paghatag og kay gayunan nga makakaon ang mga malnourished nga mga bata, support o feeding program. Nga inig back to school, inig enrollment. Sponsor o mga lapis, notebook, ballpen o mga crayon sa mga bata. Daghang pamaagi.
Ang importante nga di nato ugumon ni atong kwarta atong bahandi. Kay di ta malangit ni ana. Daigon ang Dios. Salamatan nato sa adlaw-adlaw.